Kamu nga akong mga tinunan sama sa asin dinhi sa kalibutan. Apan kung mawala ang lami sa asin, wala nay mahimo pa aron mo lami kini pag-usab. Dili na kini mapuslan. Busa, ilabay na lang ug tunob-tunuban sa mga tao. Sama kamo sa suga nga nagahatag ug kahayag sa mga tao sa kalibutan ug kini dili gayud matago sama sa syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod. Walay tao nga magdagkot og suga unya takluban lang dayon og gantangan. Ibutang hinuon niya kini sa tungtunganan aron mayagan ang tanan sulod sa balay. Busa, mausab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug daigon nila ang inyong amahan sa langit.